So muna po to guys. Maglaag-laag taga. Wow. Berliner Welle. Schönes Boot. Very nice boat. Berliner Welle. This is a much better boat. I like it. Too much light from this side. Sumana po to guys. May undang baktas tatari guys. Oh. Kilid mi sa river guys. Oh na. Itong mga boat. Itong boat nga among gisakyan diha nga river. Na diha maagi sa Humboldt Forum. Diha baya mi last week. Kaya na ang Humboldt Forum o baya na ang museum nga among gituan. Isa sa museum nga among gituan. Kani park po ni siya diri guys. Park. It's a park. Oh. Ha? Kanang taas kayo din guys. Mauna siya ang anday na sa ilang TV station sa uno. Karon di wala na na. City Hall daw na siya guys. Kanang red. Oh. Siya guys. Mauna siya. Laag is lifer kay. Kung makauli na og Pinas wala na, di na ta makalaag. Uy kanat laag na. O ginaani pa nga, nice. Yeah. Naani nang wala man ni sa Pilipinas. So laag lang ta permi og video. Yes. Ooh, smart to guys. Bye mo chup. Muna po siya guys, muna siyang cannabis, as in, ilaging gibuhatan o kuan. Kaning life size na dahon sa cannabis or Mary Jane. Human naman guna sila nagparade nga time, so nakapark na si Mary Jane. So daghan na kayo magpa-picture. Diba? Legal na kayo ni sa ila guys since April 1, 2024. So, sa Pilipinas po na illegal po doon na charis. Naman ko mga limit ra sa ila 25 grams ra gyud ang paggamit. Dapat illegal na sa Pilipinas kay tambal manggod na siya. Pero sige lang. Basta daig matinood ra na kay gipush man na ni Kuan, Robin Hood. So guys, padayon lang ta party. Okay, maki-party ta. Pwede naman good illegal na gyud ang marijuana guys. Kaya actually ang marijuana or cannabis or Mary Jane tambal gid na siya guys. Di ba gi-push man na ni kuan ni atong isa ka senator nga si na muna sila parade. Atong senator nga si Robin Padilla ang illegal na ang cannabis sa Pilipinas. Kaya actually ang cannabis guys tambal gid na siya. Masabog lang ika kung imo nang i-overdose mo nang naagyoy limit. Diri sa Germany, naagyoy limit. Kung masobrahan na, dakpo na sila. Sobra na og gamit. Muna nga anywhere guys, no? Pag mga higali may mga bar, labi na mga kabataan, sila maglukot-lukot rin na sila diya sa kilid guys, ang ilang kuan, cannabis. Na si Mary Jane, ilang lukot-lukoton. Kaya legal na sa ila, pero mo lagi to dili pa sobrahan. Muna, party sila. Actually guys, daghan na kay sabog dere. Sabog. Kay nag-inom ang pudog mga beer guys. So, nag-enjoy gani mi. As in, nagsayo-sayo pag dere si Jerbot.
Kaya bibo kayo, na magod may music, pero ako lang gitanggal. So, yun na siya guys. Oh, dance lang. Mautso. So, manapod siya guys, na ano po may sa beer garden. Humana mo og laang sa kuan. Manamog sa kay og kuan guys. Kani city tour sa river boat. City tour. Near na port, my God. Ano guys, palahubog na dyan ko. As in, rampi na ako palahubog. Siya nang inom og beer. Marang kada adlaw naman lang ko gainom og beer guys. As in, everyday. Napagin sa balay. Daling kay beer sa balay. As in. May karoon dahil sa beer guys. Puro beer. Ang butaning Germany nga nun. Kahilig ba ani o beer? Naman ko sa ilag ipang brewer. Nagre mga brewer sa beer. Sa Germany. Yes, grabe ang akong photo, akong videographer. As in, videographer na, ako pa na siyang director. So, nahina na tag-inom na rin guys. Kaya basi mahubog ng gali o para mani ang tumukulit. So, more so guys, mamwa, chuk